guys, kining sa mga trabahante di ba, diba kasagara na tayo mga rest day, no? Kaya kita ginatawag na rest day. Ang problema, wala nag-seminar sa ato bitaw nga lahi ang rest day sa mga single, lahi po sa menu. Okay, sa single ang rest day, padakugtian, susuroy, date. Sa menu, ang definition sa rest day is siya ang mag-rest day, siya ang mag-rest ana nga day. Ikaw, naray mong buhaton, no? Maglampas. Sa ng kasagbutan giatay. Ha? Nao mo panaw na cover, oh. Sa akong rest day, oh. So, makita mo ng rest day, oh, kasagbutan, oh. Kasagbutan. Napadiri. Ha? Ayaw mo pagkuhag balay nga dagko, luag keglon, ha? Nung giatay mo. Natalis kabalo mo lampas. O di mo mga tapulan. O dagan mo kwarta, maka-afford mo tiglampas. Okay? Ha? Keep in mind, ha? Sa itong mga mag-menu diha. Ang rest day means rest. Mag-rest imo asawa. Ikaw, ay karapatan mag-rest day, okay? Ha? Kaya kung mag-ingkod ka sa inyong balay, makitaan ka katong tanaw kag TV diha, yaw-yawan ka, okay? Ay karapatan mag-rest day. Naray mo karapatan, no, magsig. Pangibot og mga sagbot ng giatay nga luag kay nga luting piste. Ha? Yung pagkuag-luag na luting, ha? Dagag yuta, giatay. Katanas maka-afford mo grabe niyo. Okay, muna siyang sakto nga definition sa rest day, okay? Pag na nakayasawa. Ha? Mga single diha. Una-unaan ninyo, ha? Ayan nyo burusan yung mga uyab, mga giatay mo. Okay? Muna siya ang rest day sa mga menu. Okay? Pangilip o mga sagbot. Labay din diha. Okay? Ano ang style? Okay, at least na namin na-learn. You're welcome. Init kang giatay. Muna siyang rest day. I love it. Rest day. Rest day ni mo equals rest day sa asawa. Ensure wala kay rest day. Rest day giatay. That's a myth. Fucking myth, man. Telling ya, it's an effing myth. It's a trap. That's what I'm gonna say about it. Ako ingon ana nga topic. It's a trap. See, grabe. Rest day. Rest day.